Ana og asawa, namag yun yung mga promises, no? Unsa man yung mga promise og mga saad, ana? Kamu, mga minyo, minyo. Unsay saad ninyo, nahinumbon pa mo? Ha? For better or for worse. Bitaw. For richer or for poorer. In sickness and in health. Ayo kayo. Unsa pagiti supay? Till death do us part. Klaro kayo, no? Ang inyong saad, sa to, promises are made. Musumpay yun to be broken. To i-broke yun ang promise. Di gina mao lagi, pero murag nahulog ng mao na gina, pader. Nahulog ng normal ang abnormal. Mga igigsoon, basta kasal gani, ako yun ang gisulti sa mga managtiayon. Ikaw ba na og asawa, grasya sa Dios nga diya ka mo karon diri sa altar. Kinahanglan ikaw ba na ihatag yun nimo imong full salary sa imong asawa. Ikaw asawa, full salary ngadto sa imong bana. Would you agree with that? Kung ikaw pangutan-on, ihatag ni mong full salary? Duduha naman mo. Ha? Pero sa ako ang mga kaigsunan, kanang salary, it is not what you know it. You know it. It is not. But ang salary para nako, it is a 6-letter word that stands. S for sincerity. So, asawa, full sincerity sa imong bana. Bana, full sincerity sa imong asawa. A stands for affection. Sincerity, affection. L stands for love. Unsa man ang gugma, ha, pader? Gugma nga way kondisyon. Dili kay ka na mag-promise ko sa imo, kana bitong manguyab gani or kaagi sad siguro mo uyab-uyab, no? Kana bang mga laki man gyud ang manguyab sa bayi or tagsara man ang bayi nga manguyab sa laki? Ha? Pero naay nana. Ang saad sa lalaki inday kung imo lang gyud kong sugton. Kabuton ko ang mga bituon. Di ba na mga saad nga nindot kaayo nga lisudaan na oy. Pero grabe kaayo. Haron lang yun, makuha ang gugma nga nindot kaayong pamation. Ngisi na mga naong ay, nindot kaayo na, alam na sa mga babae siguro. So love that is unconditional. Grabe kaayong mga saad. So kamo kabalo mo ana, unsay kaagi ninyo. Sa to? Unsa to primero sa salary? S, sincerity, affection, love. A, attention. Full attention. Kung wala na attention, sus ganun, tanaw madyog ka ana mo. No? Kana man nag-uyab pa or bisan og managtiayo na, nasubraan ka siluso ba? Isay na imana nga siluso kay silusag asawa dinhi. Dili jud ka pwede patanahon sa lain. Ara lang yun sa imong asawa. O makatagbo og siksi, bantayan din ang bana. Ha? Namo ana? Masuko dayon. Kinahanglan the full attention ngadto sa imong pares. Unya, R for salary stands for respect. Kay kung why respect, wala na, gubot. Gubot ang pamilya. Y stands for yourself. Fullness of yourself nga ihatag nimo sa imong pares. Mao na isaad ninyo, di ba? Mga minyo ni adiri. Bitaw pader. Unya, naa pa na ron? Kumustaon ko ha nato mga minyo da adiri? Sa to? Sincerity. How sincere are you? Sa pa to? Affection. Naa pa ba imong affection sa imong pares? Bota na niya padiroy. Kung ganahay anak niya.
Nausab na. Love, unconditional attention, respect, na apa ba? Ug ang imuhang fullness aron diha paghatag nimo sa imong gugma ngadto sa imong pares. Ngano man ni akong gi-share ninyo maigsuon? Kay mao lagi, promises are made to be broken. Pero di lagi na sa mao. In our gospel, unsay gihisgutan? Dunay mga katinuoran. Pero si Kristo, kung arita sa atong ebanghelyo mga igsuon, tinuod gyud na siya. Unsa iyang gi-promise alang nato, iyag yung gi-fulfill. Unsa may makuha nato ani ato ang ikatulong Domingo sa pagkabanhaw when we are talking about resurrection, pagkabanhaw. Kanang pagkabanhaw tinuod gyud na nga iyang giingon sa iyang mga disipulo. Pero unsa may nahitabo? Di sa dihang nabanhaw siya, nanagan ang tanan. Si Tomas atong miagi Domingo, numdum pa mo? The doubting Thomas, nagduha-duha na siya. Di na ko, nawala na siyang panon. Ang iyang panon nagtapok dito sa upper room, pero si Tomas na siya sa laag. Kaya ni tiwalag murag na din gid tumawa mong kausa, oy naguwa na gid mi, oy wala na gid klaro. Pero karong Domingo asa si Kristo. Samtang nagasulti pa ang duha ka buok nagbirog siya taliwala umingon siya unsa iyang giingon siya sa ilang mga tinunan. Unsa akong saad kaninyo ang kalinaw maanaa kaninyo. Kapila gibalik-balik kaduha di gyud mo mutuo ingon si Kristo mura baglamian ninyo dukdukon oy ang kalinaw maanaa kaninyo. It doesn't mean nga bahala kag maningkamot nga makaangkon og kalinaw pero sa wala pa na nimo buhata ako naghandom naghatag alang kanimo sa kalinaw. So naa na nimo unsaon nimo pagpuyo ni ining kalinaw. Sa atong santos nga misa unsay kanunay madungog nato? Naasad na. Di ba? Sa mga responses, ang kalinaw manaa kaninyo. Ang kalinaw akong ihatag kanimo. Nya unsa inyo tubag? Unsa inyo tubag? Manausap kanimo. Mura magway kalinaw. Ngano man wa tay kalinaw? Kay kita may naghatag og kagubot. No? Napay usa ka tawo nga nag-ingon nako komentaryo. Insa kadto ka Father, no? Kita ra may naghimo og problema sa atong kaugalingon. Mo agree mo ana? Sometimes malandong ko ba? Bitaw no? Pwede gina kayong mahimo ng matuod na iyang giingon nga kita ra may naghimo og labad sa atong kaugalingon. Kamo nakapamalandong mo ana? Ya usahay atong una-una nagtan-aw ta nga kita nagdala kalinaw sa uban pero dili kalinaw, gubot. Kaya nga naman, balik ta sa saad na to. Promises. Our promises. Wala matuman. Daghan kay tag mga saad, balik ta sa bunyag na to. Sa bunyag, nakadawat kita. Unsa gay na ato ang saad sa bunyag, baguro man ta sa ulog, nag-renew sa atong bunyag. Hinumdom pa mo sa inyong gisaad, nga to sa Ginoo. Unsa man? Limot naman gani sa saad. Isalikway ba ninyo si Satanas nga maoy Isalikway ba ninyo si Satanas nga maoy nagdumala ning tanan nga kagubot diha sa kalibutan sa panadi. Isalikway. May kay isalikway. Unya nagatuo ba kamo sa Dios? Nagatuo ba ka? Nagatuo. Maayo kaayo. Nya karon asa naman na nabaliskad man si Satanas man ang maoy ituuhan. Sa Ebanghelyo, daay pagduha-duha. Sama nato naa sa tay usahay, magduha-duha kita sa atong bahin. So again, si Kristo hingpit gayud siya. Tulo ka saad. Ang iyang giingon nga ang pagkabanhaw maanaa gayud. Kanunay ako, no, gub-on niyo ang templo pero tukuron ko sa ikatulong adlaw. Unya, nagisgot tayo siya sa pagkabanhaw.
Unya niingon siya, pagkabanhaw karon nagpakita siya sa mga tao, mga disipulo, unsay nahitabo? Nangahadlok naman hinuon sila. Kay daw nakakita silang multo. Unsay yang gipakita, tanawa akong kamot. Lami kay duklon ba? Kung si Kristo pa si kamot ba? Lami kay mo pang duklon. Kita mo sa akong kamot, daraay na ay lakra sa gilansang sa akong mga kamot, sa akong tiil, sa akong kilid. Unya nangalipay dayon ang mga dawat limpyo ra gyud no? Mahadlok, malipay, inana ra kaayo. Pero mga kaigsuonan no, usa ka saad niya pagkabanhaw. Pero before sa pagkabanhaw, kinahanglan ang the real crucifixion of our Lord Jesus Christ. Unya na apay lain nga sugo niya nga kinahanglan matuman repentance, forgiveness. Unya may mata mo saad, Lord, promise yun ako, Lord. Ayuha lang yun ko karon, Lord. Mawa lang yun ko sa kong cancer, Lord. I will serve you all my life. Maayo lang yun ko ni akong gibati, Lord. Promise na yun, promise yun. Dito ko gahapon sa Kuanos. Oh, Thanksgiving Mass sa usa ka igsuon nato dito. Ngano man nagpa-Thanksgiving? Ang usa, ilang pamilya, of course, Thanksgiving kay nakapasar sa board exam, teacher's board exam. So, salamat. At the same time, ang ilang usa ka igsuon, nahimong cancer-free. Diba? Third, stage 3 diha sa iyang cancer. Nakaron wala na siya cancer sa iyang lawas. So, Thanksgiving. Puno ang Santos nga misa, murag Domingo, murag inani na puno sa kadaghan. Ngano man na? Pasalamat. Of course. Kay ngano man, nakasinati man sa gugma sa Dios. Nindot kaayo. No, giayo sa balatian, nakapasar sa board exam. Para natong tanan, no? Sa atong mga pangandoy, nakabot ang tanan, nakapasar, na-promote, ni asinso, daghan mga nindot nga nahitabo, pasalamat ta. Pero mga kaigsuunan, unsa kaha kung wala ta kasinati ani? Kay sama-sama ang cancer nga naingon siya nako katong no naka-cancer free siya. Kabalo ba ka, Pader? Grabe akong kasinatian. Sa wala pa ko'y sakit, Pader, wala ko'y Ginoo. Bisan tuod naami gamay magampo misbay, pero bogoy kay ko, Pader. Daghan kayo kog mga enumerate na. Pagkasakit na ko, Pader, gi-blame na kong Ginoo. Nganong ako man, Lord? Nganong ako pa man? Karon giayo. Praise the Lord. Karon, Lord, kinahanglan maadto nako sa dang simbahan. Kinahanglan magluhod nako sa simbahan. Kinahanglan. So kinahanglan pagyud na siya maabot mga igsuon. Baliko na to. Si Kristo matuod sa iyang mga pulong. Nagpakita na siya sa tanan. Ningon pa siya, ang kalinaw maanaka ninyo, pero kita usahay, maoy labag. Naana to ang problema. Kay nindot ra kayo unta nga promises are made to be fulfilled, are made to be realized. Pero di man inyong gusto, promises are made to be broken. Saad ka sa imuhang silingan nga mangutang ko, pautang ako, bariyad lang natin ka ugma, or sunod ugma, or susunod simana. Pautang nga sa tadiha, ter, sa tindahan, ter. Bayad ka, kanus pantay bitaw ha. Pag abot sa sunod simana, ter, short mangkot, ter. Kuwang bang budget. Inyang paninglon, kay gamiton, kiing nagwala ko'y kwarta. Suko pa. Maupay isog. Well, mga igsoon, ato ng pamalandungan, kung kita mapakya sa ato mga saad, ang Ginoo, matuod gyud siya sa iyang saad. Nabanhaw siya
alang kanatong tanan. Nagpakamatay siya, kinahanglan mo agi siya sa proseso aron kita makadawat sa kinabuhing tunhay. So ayon na sigig saad igsuon. Simba na jud ko, Father, dili na jud ko matug sa simbahan. O karon nagpiyong-piyong na. Mao na, bantay lang yun mo ni Lord. Oh, tanawa. Nagbitay siya sa krus, ikaw natulog-tulog lang. Hinaotong taigsoon, atong pamalandungan. Nining katulong Domingo, sa Pasko, sa pagkabanhaw, nga matuod unta ang atong mga saad. Ilabi na ang atong pagpalawong sa atong paghigugma kaniya o sa atong paghigugma ang saad nato sa atong mga kaigsuonan aron kita magmalipayon ug makaangkon sa tinuod nga kalinaw nga gisaad sa atong Ginoo.